Sundan na nato karon no ang atong ipahigay ng groundbreaking ceremony about the improvement sa Anahaw Amphitheater Cultural Heritage. Dili kini ipahigayon sa barangay Panao, Iligan City sa adlaw nga Marso 17, 2021 alas 9 tagdas buntag. Mga kaigsunan, di ta maglangan atong sugdan ang atong hamubo nga programa kabahin sa atong groundbreaking ceremony. First is the invocation, pinaagi ni Pastor Ronald Bitiwan. Mga ulo, amahan nga langiton kami nagpasalamat karong nga buntag diha kanimo sa imong gihatag nga manindot nga adlaw alang kanamo Ginoo sa pag buhat ani Ginoong buluhaton sa groundbreaking ceremony alang sa pag-improve among nining Anahaw Amphitheater. And we believe, Father, nga usa kini Ginoo kadako kay Ginoong Dios nga butang sa among syudad sa Iligan nga makatabang paghanay sa mga programa nga ginabuhat sa among local government unit. Among gipasalamatan karong adlaw ang imong mga alagad Ginoo nga gitudlo sa imong mga katawhan sa syudad sa Iligan, ang among mayor, among vice mayor ug ang ubang Ginoo nga mga opisyalis nga maybe unya Lord maabot. This is my prayer today that may your spirit will be with us. Ang imong Ginoong Dios nga pabor maanaa ka namo karong adlaw ug among gitugyan ang tanan namong buluhaton ug tuguti o Dios nga ang among syudad sa Iligan Ginoo makaangkon og daghan nga mga proyekto aron nga kini magmauswagon pa ug ang mga katawhan Ginoo Lord makabaton og kalipay kaapsay kalinaw sa ilang kinabuhi. Nagpasalamat kami sa among mga leaders sa ilang mga panan-awon, padayon ka nga magagamit kanila. Anoint them and continue to give them the wisdom. We honor you today from the beginning of this program until the end. Among gitugyan ang tanan kanimo pinaagi sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Welcome remarks, pinaagi sa atong mayor umaabot sa 2022. Vice Mayor Monsignor Jimar Veracruz. Daghang salamat Joe. Akong pagyubo pagtahod sa umabot na nga congressman City Mayor Celso G. Gomera ato papangan sa ato nga kinakusgan buutan kugihan na hari-hari sa konseho, labi na sa pinakakusgan nga chairmanship sa Committee on Finance, City Councilor Noli Parmilio, sa ato mga department heads, kinakusgan nila si Ma'am Luella, of course kay is the treasurer atong papagan. Si Ma'am Babes Jimena, ang atong department head sa Land Tax, sa Assessor's Office. O sa ato pong kinakusgan sa atong city engineer sa office, si Engineer Tata, Actog. Kasi ang mga engineers, si Engineer Cañete, si Engineer sa likod, Brenda, ang atong mga si Engineer Aquino, ang representative nato sa Mamsar Corporation, ang atong mga city band, tanan nga niya karon din media friends, mayong good morning kaninyong tanan. Paglantaw gayud sa atong syudad nga kita makaangkon og mga anindot nga infrastruktura. Timaan sa mga anindot nga infrastruktura, kung ang ato nga infrastruktura nga ginahimo pulido o niya ligon o niya maanindot og ambungan kayo. Usa sa damgo sa atong President Mayor nga umabot na nga congressman nga kinahanglan ang ato nga tapukanan sa kanunay maka-attract gayud kinini og mga turista o atong mga bisita ning atong dakbayan. Nindot sudungon ang ato nga amphitheater kung kini mas mahimong manindot, mas mahimong ambungan o beautiful in the eyes of our people in Iligan City as well as for our visitors. Sayon kita nga kining lugar mao'y lugar di natong tapukanan o pundukanan sa mga taghigayon nga atong saulugon ang dagko kayong mga saulugan sama sa Diandi Festival dinhi sa atong dakbayan. Karon nga amot pila ni ka bulan o nakilimhuman og mo upat ka bulan
6 months. Di pa din na ito magamit ni sa Diadi Festival kung matugutan kita na mag face-to-face na o pwede na ang gathering. But sa ina ko nga sunod, nga katuigan, the people of Iligan will enjoy these infrastructures nga atong gihimo. No? Kinitod sa tabang usab, I would always say, ni Noli Pardillo nga murag sumpay og tinai og pusod sa atong budget secretary nga si Secretary Abisado. So kaninyong tanan in this simple gathering of groundbreaking, ako mingon welcome og hinautota nga kini nga proyekto panalanginan sa Dios aron kitang tanang mga katawhan sa Dakbayan Siligan mahimo usag nga makaangkon nining panalangin nga gikan sa Dios. Daghang salamat. My good morning. God bless us all.